Ininaw nga napunog sa sunod, luwa o dugo, nahimong dagway sa kabalis o kapamanghason sa tao. Naputo sa kahugaw o sa kamilad sa sala, o sa pagkadautan sa kalibutan. Nagtinguha sa Veronica pagpapas niining makalilisang, o subok nga hulagway. Walang siya mahadlok pagkatubang sa kasubok sa katawhan. Ug iyang gipahid ang iyang dala nga panaptong sa naong ni Jesus. Nining iyang buhat sa gugma, nasaksihan pag-usab sa mga tao, ang dagway sa kaayo nga Dios mo. Pag-ampo, Ginoong Jesus. Ginoong Jesus, Tabangi kami nga makasudkon, bangi kami nga makasubra. ita sa dagway diha sa among kaigsuonan. Sa dagway diha sa among kaigsuonan, Hatagi kami sa grasya sa pagtanaw sa kaayuhan. kami kami sa grasya sa pagtanaw sa kaayuhan. Labaw pa sa kadautan o kahugaw sa kalibutan. Pinagi sa mayong buhat, Agi sumayong mapadayag unta namo pag-usap ang larawan sa imong gugma. iyag na mo pag-usab ang larawan sa imong gugma. Alang sa tanan, Ayan, masabot unta namo sabot unta na nga kami imong mga instrumento. kami imong mga instrumento. Aron mawagtang ang tanang matang sa kahugawan o kadautan Huwagtang kanamatang sa kaugawan ug kadautan nga naglibot ka namo. nga naglibot kanamo. Aron ang kalibutan mahimong dapit nga ngayong pagapulan. Ang kalibutan ay imong dapit ngangay pagapuyan. Ang mga gigutom, Ang mga gigutom, makakaon, kakao, ang mga giuhaw, mga giuhaw, makainom, kainom, ang hubo, hatagan o besti o sapot, ang hubo, hatagan o pisti o sapot. o ang nagsubo, Ang nagsubo, makakaplag o kalipay. kakaplag o kalipay. Sa imong nga paagi usab, Noon nga paagi usab, makita nimo pag-usab ang imong dagway, kita niyo pag-usab ang inyong dagway. dinhi sa matag usa kanamo. Hingi sa matag usab kanamo. Amen. Amen. Amahan namo kanaka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayngan sa langit. Namo sa tagadlaw na taganamo karong adlaw, sa iluwa kami sa mga masala. Sa kami sa kasala kanamo. Biling kami tagiyan sa panulay, nanal sa kami sa dautan. Amen. Magmaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyang mga sa Jesus. Santa Maria na sa Diyos, iampo kaming susala, karon ug sa oras sa mong kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak o sa Espiritu Santo, Ngayon sunugdan karon sa gihapon sa mga katuigan, ay katapusan. Amen. Ginoong Jesus. Likod mo kami.